chief, ha? Na Polcom chief, si na Polcom Regional Director Silis, ha? Naghambal sa Kadyalang nga ang pulis blato nga nadakpan sa nag-insiro, mga kabyanan, lamang hindi ka mapuslan sa hanay kang pulis, ha? Pahiya-hiya ka lang sa ngaran kang pulis, na mas mayad ko nga mag-resign ka lamang kay pahiya-hiya ka lang sa ngaran kang pulis, na ituod man, ha? Law enforcer ka o tapos ikaw timo ang lawbreaker, ha? Ikaw timo dyan nagabulang kag nag-insiro nga bawal, na amo diyang hambal ni Regional Director kang na Polcom Silis kay Corporal Rojo, no? Resign ka lamang sa imo nga posisyon. Gaymaw si Mayor Bibong Bladay kang Banwa Kalawaan, ginatutukan agad ang tanan nga health concern ka mga pumuloyo na. Amo man si Mayor Bibong Bladay gatutokit kang anuman iba nga mga serbisyo sa Banwa kang Lawaan. Si Mayor Jenny Nicor kag ABC President Bobby Nicor kang Banwa kang Barbasa nagakoon Oswag Barbasinyo. Gaymaw man sa ato pagpalagad mga pinalangga nga mga tagpormati ang diyang si Papa si Papa Mike Pelber Medina kang Tibiao, si Papa Mike Pelber Medina amo diyang SB member ayo pagayam yung home run kag si SB Bibok Waldin Lim, si SB Bibok Waldin Lim nagakoon ang mayad nga legislasyon dalan sa kauswagan kang Tibiao. May maman sa ating pagpalagad mga kabyanan ang diyang Omni ragya sa kulasi ang Omni nagapligatanan nga hardware items, construction materials kompleto Banwa kag barato baga ng stocks da direktagid halin sa may Metro Manila. Regyan kamo bakala kang mga materialis sa construction sa may Omni. Gaymaw sa pagpalagad ta mga kabyanan ang diyang Stronghold Insurance Company Kulasi Branch. Kung kamo mga kabyanan kang mga insurance diyan kamo agdo kanang susan tambagit. Si Migo Julio sa Julio's Paint Trading on pinta naman nga may mga kalidad klase pinta inyo kinanglan diyan kamo bakal kag kon magpatimpla kamo pinta nga masunod gid kolor na aninyo nga ipinta sa inyo balay masunod timplagit ni Migo Julius. Si Tol Binja Binamin Polinar kang Sign Race Advertising Incorporated nagakoon mga kabyanan diyan kamo paprint kang tanan-tanan nga mga printing materials ninyo like tarpaulin, t-shirt printing, stickers, outdoor and indoor stickers, tanan nga printing materials kay imo man signboard, billboard, minoboard kag iba pa. Amo man kay mo pagpalagad ta ang diyang Melson Paul Internet Cafe. Ang Melson Paul napaamtang diya sa atubang kang Shiny Star. Diyan ka mo pa, di pa si Xerox Pop to ka pin code. Tanan-tanan nga serbisyo. May relasyon sa computer. Gay maman ang diyang satellite, kung mapatakot ka mo satellite, agto ni dyan ang satellite Kulasi Hub. Diyan sa atubang Kapalawan Pawn Shop Highway. As low as 2,290 ang magpatakad. Alas 8:32 sa atan Banwa nga pangalagad. Si Police Captain Brian Alamo pagatalusan kang Chief of Police. Sino ni Chief of Police kang Bilison? Na mga kabyanan kay umpisa kahapon naguli kuno ron si uradya sa Kulasi si Sir Brian Alamo, no? Di ko no mayad ang performance kasi sa tao Banwa na nugunan ka man, ha?
Kung mayad ang performance, kapin pa kung kita mo bla, tamaan ka dedikado sa anak trabaho. Nga kung tawagan ka, pulis daw tutuod, ikaw bla nga pulis sao. Ay may dyan, iba nga ti, pulis las ngaran, daw bagkat pulis man. Pulis gilang tanah ka mga kilala na. Di ba? Amoran. Abay pa nga pulis kita kang layi. Para nga mangin pulis kita kang tanan-tanan to uphold the law. Mga pinalang kata paramati. Kinanglan kin man ni Sir Alamo mag-schooling. Kay manti ako mo nga medyo bata-bata pa man na edad. Bahal pa dyan manuat sana nga mag-generals pinakadlaw. Si Sir Alamo, si Sir, thank you for the job well done. Ragya sa may banwa kang kulase, for the kinakatuig man, may darawa katuig, chief of police na daw, sarang-sarang man gi. Na, amo na mga kabyanan, kag nami, dyan si Sir Alamo mo, kung kapta na kanyang sangka police station, nagabantog kag nagabantog it. Ay sobra pa to sa engineer kag sa architect banwa ki it mautit lima si police captain alam mo. Sobra pa to sa architect. Landscaper. Grabe banwa sa tawag beautification. Di ko din napabantog ng Kulasi police station nga sang ka manami banwa nga nadikurahan nga building. Mga kabyanan, iba nagapapicture sa police station mo. Nagapapicture. Tinumdumabla, hindi ti mo maingganyo mapapicture kaysa katahom. So, sa amo ng mabagay, nakilala ang Kulasi PNP. Bangod sa pagkamauti ni Police Captain Brian Alamo. Ang tong taho, tamaan banwa ka resourceful, tamaan ka industrious, kag tamaan ka objective, mga kabyanan, no? Kung baga, ang tanan ka oras ka nagalipas, kinanglan mangin fruitful kita na. Amo riyan. So, di kapaslamat, gid sir kundiin man karon kabay pang hindi mo mantakan sa pag-block sa cellphone sa Facebook masira. Mga kabyanan, para nga bisan na dyan timo sa ililo, makachat man kita tanagyapon. Oras sa ating pagpalagad alas 8:36 sa atin palatuntunan ang sabat sa likod kawisyo. Mga pinalangga nga mga tagparamati, no? Istoryahan tabla sa atin nga pangalagad. Ang diyang balita na kompleto naman rin karon. Ang grupo ni Senate President Tito Soto kag Panpilo Lacson tandem sa maabot ni eleksyon. Kompleto rin ang senatorial balls. Ura pa dyan tiklaro kung ano banwang anda nga partido. Mga pinalangga nga mga tagparamati. Ang nabantayan ta sa kampo, sa nalista kay inato ta na sa pinipilaban, nga may menugdaog ti si Willie Rebillame may menugdaog ran, may tsansaran nga magdaog. Ti pira lamang randaan kaslat. Ang bilin iba dyan laban re-electionist. Sino nga tulpo? Mga kabyanan? Sino nga tulpo kanina? Sino nga tulpo dyan? Basta may sa katulpo. Madlagan man senador. Tibantog ran. Good morning, boss. Good morning. Antonio family dyan sa sitio Bubog. San Remio. Tapos si Rubin Padilla. Ambay kung madaog si Rubin Padilla dyan.
Amo dyan rabanwa sa grupo na tirigyan man na lista sa Pilipilaban si Loren Legarda pero kay Soto rigto manaran na. No? Si Loren Legarda, may daag paran. No? Ang iba nga masinitoriables kang plus kay Mark Villar, tanara may siguro ran iti mga bilyar uraga once maglansar ang mga bilyar sa Senate, wala raga perdigid bangod sa grabe ang resources. Grabe ang resources. Mga anem hindi rin magsubrar sa anem gani. Ang may winnability nga mga senador sa kampo kang Pilipilaban ni Duterte. Mga tayog na rin 5. Mga sekretary, Bilyora, iba, banwa nga mga naipaniloran, day Harry Roque daw, hindi rin na magdarag. DIT. Si Gringo nasan? Daag paran. May posibilidad paran. Sino pa? Si PCOO Chairman Andanar, si Bilhika, ibara daw hindi rin na magdagol daw may ngaran, pero daw labo. Amora mga kabyanan, tayog na dyan sa administrasyon, ang anda mga senatoriables, 5 lang ang may winnability, tab-tab 6. Mga kabyanan, titirag kang tatokoro sa kampo ni Soto. Kaya mga kampiyon to na yung mga mga kandidato nanda senador. Dito na Richard Gordon. May iba pa to, no? Storyahan tara karon, kung sino tong mga kandidato ni Soto. Sa oposisyon, sino mga senatoriables nyo? Mabalik si Antonio Trillanes. Ako kauna banwa perte gidakon admire ka Antonio Trillanes niya garing iti ka dyan. Daw diyang tao blang daw raman ti prinsipyo Kuda puwit nga baligya na banwa ang pungsod mo baligya na ni Antonio Trillanes na amora mga kabyanan. Balikan tara karon sa nasyonal nga level sa atin nga pagpangalagad kay mao ang diyang Grand Bakiro. Ang Grand Bakiro, region sa barangay Kamansian, Kulasi, Antique. Ginapagwapo sa tlad, agad nga mag-open sa Prekadlaw. Nami, gidbanwa ang lugar dya agtunan ka mga turista. Ang Grand Bakiro ni Ma'am Lisel Juan Aluhipan de los Reyes. Gaymaman sa aton banwa nga pagpangalagad ang diyang RL Cycle Parts, ang RL Cycle Parts na paamtang sa daan nga bulangan dyan sa Sentro Sur. Regyan kamo agto sa RL Cycle Parts. Gaymaman ang Elas Bike Shop. Ang Elas Bike Shop na pahamtang dyan sa may Barangay Lamputong, Kulas Antique. Kung gusto nyo banwa bakal kang mga manami nga bisikleta, igdyan kamugid agto sa Elas Bike Shop. Mga kabyanan, mga spare parts kag may bagsak presyo sandaman sa anda dyan nga mga baligya. Ang GMAT Auto Repair Shop ni Mat Ongon. Kung may problema kamo sa sarakyan nyo dyan sa Sentro Norte, Pagwa, Blapagtos, Barangay San Juan, kung may mga problema kamo sa sarakyan, kag ang tumandak marketing kabaligya tanan nga hardware items, dahil lang tanan nga mga machineries, generators gamit sa panguma kag pangisda dyan mabakal sa Sentro Norte. Mr. and Mrs. Lunibic Picasso amuang tag-iya. Gaymaw sa pagpangalagad naman ang diyang Dodoy Bakery, Dodoy Pizza, Dodoy Restaurant. Kagabaligya man sanda dyan kag tanan nga hardware items kay construction materials. Sa unahan ka public market sa Tibyao, Antique. Agto nilang dyan banwa ang bata ni former Mayor
Christopher Baruna, na amo ang nag-manage. Dali lang. Ha? Ang taga-Sinro, ha? Ano ang mga aksyon nyo kung may mga illegal nga kahoy nga gin-report ka ninyo, hindi nyo rin niya pagagtunan? Ha? Mga kabyanan, hindi nyo rin niya pagagtunan? Ang diyang mga kahoy nga gin-report man dyan sa opisina, ano dya, pabayaan nyo lang. Giti kung ibabi nga tao, karon may ginpagurot to, kag hindi lang bima dakpan along the way sa samtang ginahiwat ang checkpoint. Kung madara ko ron big samples balay ko, okay lang ran. Ha? Waay rin kamo it action nga dapat nagya kadya nga himuon. Kayang kahoy ito, naging karga ni Mason nga Estudioso, rigtos balay na. Ha? Tindi mo kagto. To ano nadlakan tinyo kay Mason? Ha? Ay raka, kuno anang pusel? Din pusel na tuwaw iparade ta sa taga NBI kaga no gusto na taga sa IDJ. Ha? Paplayan to ka sa suwaran sa may korte ito sa San Jose. Gusto na ito sa korte sa San Jose, paplayan ka sa suwaran. Ha? Mga kabyanan, pura redlad mga maamo kada dapat. No? Kaya nagyabi sa kulasi, mga kabyanan, raka it istorya, nga bisan sa balibaryo, nadlekan kuno sanda kay Mason. No? Kay may tiniro kuno kuna kag nga pinatay. Na amora nga basi guro pati Sinro nadlek. Ay may mga tao kuno gyapon tanan nga pwede nga suguon na gina-identify rin na kung sino mga tinaho na kag ginapasurbilan sa kaya nga mga tinion, ha? Mga pinalangga nga mga tagparamati din ragauli dito sa San Vicente. Ha? Ay may mga taklos kuno nga pusel may coordinate to sa mga amigo ta sa IDJ dyan mga inamuamo pablag ya uso pargyara sa kulasyaw mga muamo karan kaya mo kundi ang may mga tao banwa nga may pagurot kang kahoy kundi si Mason lamang pakargahanda. Ay hindi kuno madakop. Ay Diyos ta. Ti amor gani ginapangabay ta sa Sinro. Ha? Ano man na ginakedag kamo gyaponaw. Ay Diyos ta. Ano klase tanay dyan? Eh kung tanan mo karo tao, kung mapagurot, kag sundon lang dyan mga style ng mga amo, kaya kundi, buh, ano lang tanar. Ha? Mga kabyanan? Oh. Nadlekan kami, sir. Ano? Na may mga armas na si Mason, kag may mga tinaho. Ay ti, alang-alang maramanirog ninyo ged. Ha? Ipang-picturein nyo mga itsuraran. Kag once mapicturan nyo ron, amo na umpisa ka pa surveillance. Agad mamanaan kung taga-diin riya kag kung legitimate ni existing
ga-exist sanda sa saka komunidad. No? Raka tanang pwede mag-operate ka rin. Di pwede natlad nga pagustuhanay kita. No? Kag hindi pwede nga kung hambalon ta nga pinakaisig tatan isig tatan di ta na pwede tladran. Ha? Mga pinalangga nga matag pramati. No one is above the law, lad. Ha? Amo wala man ran. Ha? Kay kado sa matak taho, mga kabyanan, nga amo diyang andamain kulkit, andamain sa prakadlaw, nga istrikto kita gaptuman, kaptakaran sa utdanay kahoy, tapos mabatian ta mo amot na diyang naimok, iba? Ha? Alas 8:48, sa atin ba nga pagpangalagad sa palatuntunan ang sabat sa likod ka mga isyo, kag ang mga balita. Sige. Mga pinalanggang atag para mati, ang atin nga pagpalagad gay mauman ang diyang Carl Agribit Supply. Ang Carl Agribit Supply, mga kabyanan na pahamtang diya sa atubang kang antiko kung magbakal kamo ka mga bubod ka manok kag damog ka baboy, then lain nga brand. Agto kamurugyan. Mga pinalangga nga mga tagparamati, kag kung magpamatsoy kamo agto ni rugyan. Si Carl Roel Buaya. Gay maman sa atin nga pagpangalagad ang diyang si Migota Cap Victor Sorilla. Si Cap Victor Sorilla, kapitan diya kang Sentro Norte. Kung magbakal dalang. Kung magbakal kamo tanan man nga poultry products diyan sa Tianguina, kaga panumdam diya maglikaw kita sa mga pamalatian, manglimpyo ta kaatan nga palibot. Na amura mga pinalangga nga mga tagparamati. Ha? Kaga mo man gimaw sa pagpangalagad ta ang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule na pahamtang dya dilang. Ang mabakal dya sa mga butika kag ang Evergreen Herbal Capsule, mga kabyanan, ang tanan nga sobras lawas ginabuhinan agad hindi kamugid magblatian. Ang tanan nga kulang slawas ginadugangan agad makapangsyon kang mayad ang inyo nga mga organs. Okay? Amora mga pinalangga nga matag pramati. Ang Evergreen Herbal Capsule. Okay? Bakal kamukit. Kag si Nonoy Julio Cesar Tahan Langit. Bata dyan ni Attorney Cesar Tahan Langit. PCL President kang Antiki kag Bilog nga Region 6. Tampad magserbisyo kag mabinuligan bataan gwapuhon. Na amora makabinan si Nonoy Julius Cesar Tahan Langit. Ang Romeng Antonius Miracle Oil, amo jagid gamitan nyo. Kung kay ba na basta pilas lang galitan na dyan, perte galit dyan ka kampiyon gamitan ng Miracle Oil. Ang bata-bata bala ni Kapitan Jimmy smugat dyan, ang dyan bala sa may tanod na nabudlay gali migo imo yan natistingan ko taken kuno banyo sa akin bala na ay nagkapanguhap taken ko ngabiin. Ay katunto temo gapanguhap taken ko ngabiin. Hindi ka manguhap nabasi bala magbusong sa awa ko ti amuran tabo kay birong. Kagte ang kuon ni untay patitin ni maglabot sa patnongon radyo station na kanan. Naiparigos ko kuno nga Miracle Oil ko. Kung magsugot la sa untay patiti, i-document ko gid mo. I-bulong ko ako i-document ko por picturean ko anay gini para ma-document ko paano ko manan suri kun mayad man. Picturean ko nga nga Almoranas. Ay mati ko ang Almoranas ni untay Pasiti. Ginatulot na lamang no kalima na daw hindi magbalik. Ay tonto tra.
Dali lang bla, yadi nga ura tagahipos, taten ginayang muhat, taten. Kung ka pamati si Rodilo Pidoy, hindi ti mo sagi, kahambal rin nga kung ano-ano nga. Tarakab lang miracle o well kung ano sangkap na kagimo. Hindi ti mo sagi ka nga hambal kung ano-ano. Kaya ang akin tanang nga, ha? Dito ron na submit ko ron ang intellectual property ko soon to be released. No? Imot na ura ti BIR, ura ti DTI, ura ti ano nga clearances. Ha? Mga kabyanan. Ha? Ano, timo magambal nga, buyon-buyon, timo blagan ka naman ka presidente ay. Kag congressman. Ay, sige alam lahat na imo pamulong na ano magtuti mo sa mga banwa, sagi, timo ka akulat na pirmig na hambal mo. Buyon-buyon ka karon na. Kapamandang tanawura tanag nasapak ang oil mo ran na sagi timo ka. Ay, andaman mo lang animal ka makita, takaing buyon ka. Kapamandang tanatao, sagi mo't na timpi ko lang di gani perkadlaw. Kay ka pilar tao nagusugit na kan kada banwa nga. Diya kay ina si Rodilo Pidoy. Doy na nakuuna na ruming ran na. Inuwad na rangakan. Paano nga nakita mo haw? Ura artik na matarang ibang tao. Ako nga kanan tulad dyan krake produktoran. Ha? Gusto mo ikaw lang? Kita ko po bramo kimuhaw? Ay sus. Ikaw lang ka monopoliya kang knowledge kang karamaw? Ha? Ikaw lang dapat ano ang punto mo man? Andaman mo lang animal ka, pitken ko kitalinga mo makita takaw. Anda mo aw. Para nga may kaso roman ko, buhay roman kurat ti kaso ah. Buyon tao eh. Ha? Gainit ulo ko. Kumabatian ko nga ginalibak, taken ka na nga. Ginagaba, natdang ibo nga. Nawa mo lang timoman ka. Kwan introduce taho kag magkuon taho nga mayad. Tapos unfounded. Gubon na timo mamo kan. Himo bla timo kimo tanan bla nga formula. Imo abla daw krake formula gini mo mura man nagpatok. Pangilot lang bla timo kag sukton taho tag 3,000 tag 1. Sa nambal ko pa niya sa radyo hindi dapat ya pro. Ha. Nantebla mli motok ulo ko ratakat na sinuok mli motok ulo ko nga animal kaw. Jadi nga pamunang taken nya muat. Taken hindi mo takem nya muat. Nya matem taken ketubang taken bahala red. Gaymaw ang Nails Construction Supplies, Barangay Biri, Barbasa Antique, nagabaligya tanan nga sanang gravel, Mexan, Fine Sand, ang Tony lang dyan si Dadang ni Bubilim dyan, no? Mga pinalangga nga tag pramati. Daw wara
tatan nga pagpangalagad. Ako dya si Roming Antonio, nagapasalamat gid sa inyo banwa nga pamati, miad gid nga aga anti